So sa ka. Maayong ato kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw, niining sikat na kaayong tulumanong handumanan sa kaawit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tagoan ako sa pangan nga Macy. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-unuhan, I won't give up. Recorded by Radio Mo TV. Salamat may sugot ka nga mag-istorya ta. Macy, Van, doon na kayo importanteng toyo na ko? kining kuan. Dugay na ko ng kagusto ni mo, Macy. Kung natagan ako ni mo chance, pwede ba kong manguyab ni mo? Van, Macy, naibaw ko nga napukatuig ang gintang sa atong pangidaron. Pero isaan ako ni mo. Dili ka magmahay. Panggaon ug mahalong tika. Van. I love you, Macy. Van, I love you too. Han, pato na ko sa trabahoan. Pag-ambing din niya. Sige, Han. Ako'y bahala. Ayaw kabla ka. Sige. Ato na ko. Kaya tingalig malit ko. Pag-amping, Han. Ang imong lunch, ha? Ako nang gisod sa sudanan. Kan abay gitog hurot, ha? I love you, Han. Thank you. Kahayahay ba yung kinabuhi sa uban? Tanaw-tanaw lang TV. Wauri hilasi. Ang akong anak intaw, nagbagoon og trabaho para na ikapalamoy. Pero ang usa diha, sas! Mura lang yung waoy. Sitting pretty lang. Ma, ako ba yung gipadungog-dungog? Oh, naaday ka diha. Ha, uman siguro ilaing tao din gawas na akong duha. Kung sa kay tanaw ni mo. Ma, kalain ko di mo makadag storya. Human naman ko sa mga buhatonon din isbay. Doon na kay isugot na ko. Ay, waoy! Wa, gid in town. Maikog man sagutan ni mo, maputol ng imong lingaw-lingaw dihag tanaw TV, good. Ha, Ma, Han, pasensya na lang na sa mama. Tigwang naman na. wala ko mag-expect ni Mama nga akong ingon na tuon, Han. Kasal na gud ta. Maayob niya kayo gipagkita na ako sa wapat na makasal. Pero karon na hinuon ka kasal na ta. Lahi na kita pagtagad ni Mama na ako. Agwan talasahan. Sabta na sa mama, please. Basta para ni mo. Mahal kayo ti kagod. O dili ko gusto mawakan ako. Tungod lang sa dili mayong pagtagad sa imong mama ninin ako. Salamatan. Dong, dinibaya dito imong manghud kanina. Manghuam ko no siya og kwarta para sa tuition sa iyang anak, Dong. Ha? Oh, asa man na yung kwarta sa iyang bana? Sa ako ba yung nadunggan, magsige lang nag-atog sabungan? Sigig sugal, unya o ikabayad sa tuition sa ilang anak? Nga, mamanay pinaka-importante? Dong, sabta lang gud una ning imong manghud. Ma, kung wa pa ko mo sabot ana ma, dili nang tako sige tabang nila. Mga minyo na ba ma? Nan may kagalingong pamilya. Pero saan pa pagkakataon anak nila? Kung magsige ko, kuan, donol anak nila, sikog hatan na kwarta. Ay ingna na lang nga dili kagad pahuwam. Ha, sukad lang gid na minyo na kaning babayhana, no? Dili na kaganahang mo tabang sa imong mga igsuon. Nga buot hunahon-naon, sila unta mo'y angay di mong unahon tungod kay igsuon nimo sila. Ma, Okay nga no, dili ba guni tinuod? Ha,
Hayahay ramang gani kaayo ning imong asawa din he. Kay way trabaho, naaras bay. Pero ma, wa ko napahayahay din nagihukos mga buluhat ng dinisbay. Paghilom! Ayaw pagsagbat kay dili ikaw kung ikastorya. Ma, Recorded by Radio Mo TV. Makawasga na ning kauna. May pagato ko sa kong kwarto. Mahay blood ko dining dapita na. ma. Han, pasensya na ka mama. Ay kabala ka. Ako na to paulian inig taw-tawd. Maukay na lagi to. Han, Kuya, wasa na yung mama, uy. Minyo na gud mo. Dili na lang ta kaniya hilaptan, uy. Tingalig dalang na niya sa iyang katiguangon. Ay, pastilan. sakit gid kayo madulti ang mama day Rich. Sus, maayo pa day ko nimo kay bisan to og ingon ani lang yung akong dagway pero pirangga kay ko sa mama ni Kiel. Di ba, darling? Unsa ingon ana lang ka? Naibaw ka na sila sa mga magpapang na ikaw ron pinakagwapa sa kong pananaw? Kung kinsa akong mahal, mahal po na nila. I love you, darling. Ingon anak di ko kaswerte sa family nilang Kiel, tay. Maayo pa ka, day. Salamat dayang nakikita mo na ako. Way sa pa yan. Suod gud mo sa akong asawa. Niyangyo biya gid daw ni si Rich na ako nga pakikitaan gid ka namo kay naa kay problema. Ingon anak di ko ka-concern nimo, day. Bisan to og mga minyo na ta pero mugahin ang gyapon og oras nimo. Salamat, day. Kuyawa ni mo sa? Lakaw-lakaw man lang ka samtang imong bana nagtrabaho? Ha? Imong gitoyo? Aron dili ka masakpan sa imong mga kabuang, ha? Ma, unsa gud mo gipanulti? Ay sus, ayaw na lang ta. Klaro na kay ng style ni mo, Macy. Ma, kung unsa man ni nasi mo huna-huna, dili ka na mao. Nakikita lang ko sa akong amiga nga si Rich. Kailan man ka ni Rich, di ba katong suod kayo na ako? Ay, unsa gud tay labot ako sa imong mga suod, Macy. Wa ko'y pakialam ni mo, oy, day. Kinilay timan iha. Bisag minyo na mo sa akong anak. Wa gyud ko makauyo ni mo. Ma, wala man ko tong hais kong binuwang sakit. Dili ka, mabdos na ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Iba ko malipay gid si Van. Aning ako isulti niya ron. Inig-abot ni gikan sa trabahoan. Thank you, Lord. Gid ko! Papalagid ko! Uy, isa ba? Naghugot na pinapagkagukusahan, uy. Niya mapiit si baby, Ana. Ipay lang kay ko, Han. Salamat, Lord! Yes! Hoy, Macy. Humani mo gloto diha, labion niya tong ako mga sinina, ha? Sige, ma. Hutabe gitong laba, ha? Human panilihigpod sa gawas. Hasta din ni Soto mulakaw ko. Sige, ma. Kapuyan ako rin adlaw, uy. Ubay-ubay man sa dining bulingon si mama. Sige mo gani siya lakaw mabuntag ko. Ay, lain man akong pananaw. Murag ko katumbahon, uy. Oh. Van, Salamat. Salamat na kamatala ka. Huwag salamat sa kay... Okay na mo si baby. Nakuyawan ko. Kung basin doon na ito mo. Ninyo. nga nun ni Ama tatini sa ospital.
Isagitahan ako din eh. Naabtan ka ni mama sa bahay. Naghigda sa sahog. O ito nga, nangaya siya panabang sa mga silikan. Aron madaka din sa ospital. Bingon ang doktor nga, tungod sa stress, mao nga, nawalan ka sa panimuot kanina. Macy, Ma, Macy, sorry ha. Wa ko masayod nga maptos ka ba di ay. Kung doon na pa'y daot ang nahitabo sa akong apo, tigalig-diligid na ako mapasaylo akong kaugalingon. Ma, Sorry kaayo, anak. Pero maglaing gyapon mig among bahay, ma. Sige, kaingon ko na. Ikaw mo'y naghatag og stress akong asawa. Dili na ko matugot, ma. Kung mahitabo pa kayo pag-usap. Han, biyaan tos mama sabay? Dili na ko mabaso lang akong anak, tay. Kung iya kang ipalayo, gikan ako. Ako mo'y nakaingon aning tanan. Han, dili. Dili ko masugot. Oh, Hon, Han, matod mo, tiguang na sa mama. Dili na to siya pwedeng pasagdan. Kung ato siyang biyaan, kinsa na malay mo at iman niya. honey. salamat. Salamat, Macy. Akong isaan. Nga mag-usab na ko. Isaan na ko nga dili na ni mausab. Pasaylo ako ninyo. Kipasaylo na ti ka, ma. Nakasabot ko sa imong kibati nga sobra lang imong pagmahal ni Van nga imong kamagwangan. Siyempre, as inahan, dili malikayan ang pangigisa sa kainahan. Pero ma, dili mahitabong katunga ko sa pagmahal sa imong anak diha nimo. Pinangga ka ni Van, o pinangga usab ti ka. Maong gibuhat ko ang tanan aron maggusto ka lang yun na ako. Andam kong mahalon ka, ma. Basta yung mulok hatag kayo na ipakita ko ka na nimo. Macy. Hon, I look into your eyes. It's like what just Never give up. Mao gani ako nakatunan. Nalipay ko nga okay na kaayo ang mong relasyon sa mama ni Van. Nakita gid ako iyang pag-usab ug ang iyang pagmahal nako. Sa pagkakaroon, duha na katuig ang pangidaron sa among unang anak ni Van ug 4 months pregi na pud karon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Messi nga taga Jensen City uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagulahan, I won't give up. I won't give up on ingon man sa mga artistang maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Glenn. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, di na ko aasa pa. Recorded by Radio Mo TV. Ganong ibo mang kong gibiyaan, dog. Magunsa naman ang kuhog sa atong mga anak nga wa naman ka. Ma, ikaw na. Ayun na paghilak. Wala tayo mahimo, patay naman sa papa. Glenn, dili na nako kaya, dog. Mayo pa tingaling mamatay na lang sad ko. Ayaw pagsulti yun, anak, ma. Niya pamimig mong mga anak, ma. Kinanglan pamimig mo, ma. Kilalan nga pagpakalikman ka, ma. Kaya niya pamimig mong mga anak. Ha? Muundang kag eskwela, dong? Oh, ma. Ngano man? Lisod naman kita, ma. Wa na ba is papa? Wa na yung mga taglang ko para eskwelahan? Glenn, Mana nga nakaw ko na lang ko mga mundang na ko eskwela? oo niya, dong. Magunsa naman lang ka. Mangitan lang kong trabaho, ma. Aron makatabang ko sa pag-eskwela sa akong mga manghod. Kung maayo pa lang unta og kita ning akong pagpaninda og isda, dong. Dili ko musukot na muundang kag eskwela. Pero unsaon manggod? Pila raman si akong dinansya ning akong pagpanuroy. Mundang lang ko, ma. Mangitan lang kong trabaho. Unsa man sang trabaho ay imong sudlan, dong. Bisag kung sa lang, ma. Ang importante, nga magkakita kong trabaho.
kapuya man din yung trabaho sa construction eh. Bugat ay mga sinakong baso og simento. Oy, Ray! So, tagap ka niya. Tanang din si Bitoy. Oh, sir. Unya, kumusta man imong trabaho dong? Kapoy ka maoy. Pero ako ang talang ko ini. Kuya, nanya ko yung beranan sa eskwelahan ha. Ganun sa man dong. Ug ma'am tong ingon ni ma'am kuya nga pabayaran. Oh, sige dong. Mangita ko kwarta. Pila may gikinahanglan nimo kay pagamiton ti ka. Medyo dako-dako gid bay. Pila laging dakoa kay hatagan drayon ka. Maayo ka na kay na din si Bay Edgar nga akong madiganan sa panahon sa akong kalisod. Enik sweldo. Ako din sa bayaran. Salamat ini bay ha. Salamat sab kay nadayon ka nga ako nga maduulan panahon sa kalisod. Oh, siyempre, amigo ko ta. Ay, lain pa yato ba? Ano saan ka? Okay ra ka niyong trabaho nga construction? Huwag ka kapuya na. Kapoy ba yoy? Nya, kamay ra kay sweldo. Ano saan, di ka ganahan magnegosyo ka. Kitabangan di ka. Sa masang negosyo ha bay? Parehas gura niya akong negosyo, good. Anindag man ni. Pamani-mani lang ni bay, pero money gini, kwarta gini, arang-arang ni gita. Gusto sa bitato kung makakaton na bay, pero wa man ko'y magagkuhan god kanang wa man ko'y mga gamit god. Manyawa sa ko'y pwesto. Sus, problema ba? Wala na'y problema, uy. Na ako'y usa ka karumata eh. Wala man ako gamita. Huwag naasag ko'y pisto. Ikaw ni tinda dito. Tinuod bay? O, lagi ba eh. Ano saman? Kanas ama kong binuang mo, ha? Wala kong magbinuang mo. Amigo gud tagod. Amigo kayo, ha? Salamat bay. Okay bay. Tudloan di ka unsaon pag negosyo man ni. Aron makatabang ka sa pagpaeskwela sa imong mga manghud. Salamat kay bay. Recorded by Radio Mo TV. May mutabang nimo nga makanegosyo ka og mani? Uma, Unya, muundang na lang kasi mong trabaho dong. uma. Kay maninda na lang kog man eh. Oh, mani. Ke, mani ka ke. Ari ke. Mani. Mani. Ay, kada lang tamis ang ako dong be, palihog dong. Ah, kalitang ha. Mayo hinuon nga kusog ang halin sa imong manidong. Mao lagi ma. Nalipay sab ko. Kay makatabang lagi ko sa ko mga manghod alang sila pag-eskwela. Sa mga tong negosyo riya. Kaloy sa Ginoo bay. Arang-arang itaw ng kita. May noon. Salamat kay bay ha sa imong pagtabang ako. Ay nagunaw na ba yoy? Nalipay ra man sa kubangan nakatabang ko nimo. Dali aras panahon sa? Walang hibaw eh. Nga nahuman nag-eskwela ang imong mga manghod. Mao gyud ma. O kining tanan tungod sa imong kakugihan, anak. Sa imong negosyo nga mani. Ikaluyan ko sa Ginoo ma. Nya may tawo nga mitabang nako aron nga makanegosyo ko. O karon kay nahuman na mag-eskwela ang imong mga manghod, maayo tingali nga imo na sang kaugalingon ang imong atimanundong. Unsay ibot ni mo ipasabot ma? Anak, wa ka baya magkabata. Nagkataas ang imong edad. Maayo nang may pamilya ka gyud. Kinahanglan kang magminyo, anak. Ma. Sakto man sa danggingon ni mama nimo bay. Angay naman gid nga magbinyo ka. Kinahanglan nga may kaugalingon ng gitang pamilya. Maayo unta bay pero unsa man nga wa man ko uyab. Wa may nasaag. Pangita sa doy na unsa man ka. Kaya ano gun kay kundi na mo sana imong kagwapo. Kaysa yung nga nahurot ang tinda na kumani. Makapauli dayon ko. Excuse, kuya. Kasi ato day? Ya, pwede mo hangyo. Unsa man ta day? Pwede ko mo gamit sa mong cellphone. Naalang gud ako textan. Nahutdan mo gud ko glow dia good. Okay na day. Gari ya, ako nang iuli. Salamat ya ha. Isa pa yan. Asam di ka pa doong? Nagdamag agbag.
Mato ka sa akong igaagaw ya. Magpakuha na ko niya din Mo ba? Di man di kagikan. Gikan pa ko sa negros ya, uy. Nagsabot lagi mi sa akong igaagaw nga iya kong kuhaon din Mo ba? Kaganina lagi tayo sige istorya ba? Pero wa pa kita magkaila-ila. Bitaw da. Ako li si Glenn. Ikaw? Emma. Ikaw! Iba! Naan na rin ako igaagaw ya. Ata na kuya. Salamat. Unsa man ko Di naman nun mawasa kung hanawan na si Ima. Gwapa siya pero bata lang kayo. Magkita ba kami pag-usap na itong babayan? Kusag kang palit ya? Oh, ulay, Ima. Ay, ikaw man ko din Ako in town niya. Uy, sampol nga man ni diha. Oh, ni, oy. Dali, kaon diri. Aw, kana ba? Asa balik ka pingon? Mapauli na kuya, uy. Gisubok ako sa kaigagaw nga mupalit og sa daanon. Oh, mau ba? Nagunsa diri ka diha sa imong igagaw. Bakasyon lang. Salamat ining maniya ha. Welcome. Ako niya kang suruyo din hikon, di ko busy. O ba? Ali lang diri. Wala man mapakita si Iman ako. Kumusta man ka siya? Kuya Glenn. Oh, day. Lansong ka. Ano nagilak man ka? Nag-away na sa kong gigagaw. Ayaw ko gipapahawa sila. Ha? Kaya tabangi ko, Pi. Ano sa man tikas pagtabang? Papuyas ako siniyuha ko, Pi. Bahala lang mo kung hibo kong katabang. Ang importante nga may kapuyaan ko. Ha? Ako'y nabalaka inig imong gibuhat, Glenda. Nga naman ma. Wa pa man ka masuhito anang bayhana nga imong gidadi ni. Wa ta mahibaw kung unsan ha. Dugay naman ko nakailaan na niya ma. Pirmi man na siya nga mag-agian sa akong pwesto. Og unsa may plano nimo niya? Ako lang sana siya papuyon din ma. Isipan na lang sab nga imong anak. Glenn. Ay, kapuyaw eh. Hi, Kuya Glenn. Gikapoy ka? Oo, kay daghang kang customer ganina. O ubay-ubay sab gaman ang akong nahurot. Maayo hinuon. Hukanan ti ka, kuya ha. Ano makakauna ka? Kay ako niya kamasahian aron makapahaway ka. Pinduta sa akong pamati nga imong gihilot dayo eh. Maayo ka mo hilot? Nya, okay na ka, kuya? Oo, okay na ko day. Doon sa ko. Indot lang yung pamatiyo ng mga kamot ni Ima. Nga bidapat sa akong lawas. Lamig kisang kakson. Kuya Glenn, andam ng imong towel, kuya. O nakaluto na sab ko para sa pamahaw. Kaligo na, kuya, aron makakauna ka. Anong imam ni gibuhat? Ha? Ang unsa, kuya? Nganong imam akong giatiman? Buotan manggod ka, kuya. Og agig bawas lang sa misa imong pagpapuyo na ako dinhi sa inyo. Huwag naibaw ka ba? Nagda ko kinig impact sa akong pagkatao ang imong gibuhat. Ha? Naunsa day ka, Kuya Glenn? Nahigog man ako ni mo, Ima. Kuya Glenn, Huwag ko makaila sa matuod mo pagkatao. Bago ka lang na miabot sa akong kinabuhi. Ug sukad masukad, karon pa ko mabatig kugma. Ug nimo pa nga ako masuhito. Ug manghud pa gid ako. love sab na ako, Kuya Glenn. Tinuod. Bisan to taas ka na akong edad, pero buotan ka. O mo ni nakapainlove na ako nimo. Ima, Kung gusto ka, mag-ipon ta. Sama sa magtiayon. unsa? Masato pa. Minyo na di ka?
Murag, yun anak yun bay. Oh, kumpati bay. Di pa ka ana, ang tuktok ko na yun ang iduol sunoy. Malipay ito rin si Ima inik. Kakita niya nining akong gipalit nga iyang mga gamit. Kanindot sa kong gibati nga may matawag na kong asawa. Dili ko makuyog ni mo! Saan ba dili ko makuyog ni mo? Si Ima man na. Gipugos buyod sa tao. Da Ima, ano ni? Glenn, tabangi ko. Dili ko makuyog sa kumbana. Si Bana. Iya ko ba na, Brad? Minyo di ka? Oo, minyo ko. Pero ako'y gusto niya. Napugusto ko sa pakigbinyo niya tungkol sa akong ginikanan. O ba hinungdangan nilayas ko sa among naabot ko din eh. Ay, maulit sa... Di lagi ko makuyog di mo. Kinagipon namin ni Glenn. Tinuol gini akong nablitaan. Nga may kaipon ka din eh. Umulit ka ba? Oh, nagipon namin ni Glenn. Kinahigugma ko niya. Di kami mong di mo kuyog ako, ha? Kaya kung magpagayagay, kaya kuyog ako. Ipapriso ta mong duha kay kasalta. Roger! Ay, pagpagayagay, ha? Pamulit sa to. Dili ko makuyog di mo. Ima! Glenn, tabagi ko. Ima! Glenn! Ima! Ilang gabi na akong ito, di ko makitagalayo. Wa ko magdahom nga ang babae nga akong gihigugma. Usa di kami niyo. Kanimo Ima, kunhain ka man karon. Manghinaot ko nga maayo ra ang imong kinabuhi. Ug kung moabot man ang panahon nga mobalik ka nako. Ani paghihapon ko nga mudawat nimo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalan kaagi ni Glenn nga taga Karkar City, Cebu. Uban sa awit ngayang kapangayo, awit nga naguluhan, di na ko aasa pa. Ako, aasa pang muli. Kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Ricanas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Maayong ilo kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining sikat na kaayong tulumanong handumanan sa usa ka awit. Ilabi na gyud sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Bruin. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. That's what friends are for. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Bruin. Recorded by Radio Mo TV. Dini binuang no? Kung ako pa niya ako kaning dadon din eh. Lagi para imo ni. Ginulor ni na ako sa taga laing seksyon day. Gidunol ni para imo gyud lagi kay amiga man daw ta. Muna ako iyang nakit-an. Mo ni di ba? Di lang musulti kung kinsay naghatag basta para imo gyud ko no. Pagsuyo oy. Hala oy, di may mo to. May pakaday oy. Makaingon pa ta. Sana Ama ko gid ka oy. Kalamot. Kinsa man kay naghatag ani? Oh, kumusta naman ang imong pagtuon? Okay naman ta. Maayo hinoon. Agatong sabot ha nga unya na maguyab-uyab. Humanasan ang imong pagtuon. Opa. Dahil ni alas ay lain dahil. Sana all. O sa ba din na chocolates chocolates. Alo, oy, gupaha sa kamigang. Maanyag. Ay, kinsa pagi kay laghatag ani no. Pero dai, kini bo, tanaw naligiliter. Na, wala na ko ba siya ha? Kay para mo man eh. Ikaw naliba sa aning later ha. Tanawa na yun, day. Dali. Oh, na, basa habi. Basa padungga ko. Ay, excited ko. Hi.
Wa Hi. ka makailan nako pero kung pwede ka later in the afternoon Oh. at 5:30 p.m. Hello? Let's meet sa hall. Wala, uy, ka-sweet! Kinsa magigala sa din. Ay, excited ka makikailana niya. Tungahon kan inako. Ay, oo, ay, tungahan na, uy. Nag-effort ba yun na ang tao, ha? Kulbaan man ko day uy. Ay, ni anak ko. Asa naman ka siya no? Hi. Ako? Yes. Bruin, right? Yes. Bruin. Pasensya na if please ko naman gani kayo ko para nimo ha. Pero nadok lang ko. Nadlo ko nga basin kon may baw ka nga isa nagsigig hatag mong flowers o chocolates. Dili na ko ni mo atubangon. Maong walagi ko mutugan kung kinsa ko. Tagalaing section ka, diba? Yes. Sa una rin kong ganahan ni mo. Karon pa lagi ko na ikaisog nga makikatubang ni mo. Doon na ba tayo angay istoryahan? Bruin, kung natagan ako ni mo chance, pwede ba kong manguyab ni mo? O pamanggan ka masulti sa imong pangalan nga manguyab na hinoon ka? Oh, day. Ako day si Gigil, Bruin. Gigil, ako na ning una-una na. Tagaiw na ako kikayon. Sige, sige. Wait kaso. Bisag sa prakadugay, ako nang paabuton. Maghuwat yapon ko. Salamat, Jill. What? Tumboy? Oh no. Oy, day. Hello. Haka bitaw eh. Digit siya mailhan nga tomboy day ay. Kay murag siya lalaki. Ay, nawa na. Nituhop ng gaba. Unsa ka diha? Gaba ba? Nalimot ka nga maglagot man gyud kag tumboy. Magsigim ka ni kag panaway. Pero karon ni Daig nagyug ka. Karma na gyud ni mo, Day. Feel na ako di lang ka karon pero puhon kay ba ako mubigay ra gyud ka ng tumboy ah. Day. Daig na ko bakakon. No. Lahi ra gyud ang glow sa imong face, Day. Okay. Pag-istorya ni mo ng tumboy, lahi ra gyud ni blush ka. Ay, ba ko oy nga gikilig ka. Day. Unsa, Bruin? Imo na kong gisugot? Ngano? Dili ka ganahan kaya ako na lang bawion. No. Ganahan ko eh. Ganahan yung kay ko. Salamat. Salamat, Bruin. Akong isaad. Bisag ingon ani ko, pero ihatag din ako ang pagmahal nga deserve ni mo. Isaad na ako. I love you, Bruin. I love you too, Gigil. Tug-ani ra ko kustinoon. Doon na ka ba uyab? Pero bilang ko nga makakitag mga mahalon nga tsokolit. Diha sa atong ref. Ingon si mama nimo. Kuan ko no, imo ko no na. Usa man? Imong uyab mo'y naghatag ana. Kuan. Tug-ani ko kustinoon. Pa ang tinuod o. Pero aside na pa, doon na pa ko ilang itugaan ni mo. Unsa man? Dili lalaki akong uyab pa. Tomboy. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Sol! Tumboy po ka! Papa, dili uy. Gisugot na ko siya tungod kay buutan mga kaayubi. Ha? Pa, sugti na lang gud ko. Isaad na ko. Niligay ko magbinuang sa akong pagtuon. Bantay ka bitaw! Salamat pa. Dali aras panahon lang ga, no? College na ta and mag 2 years na ta. Wa man ka magmahay lang ka. Nga nagod taong magbahay man ko. Pinangga makay ko nimo. Salamat lang ka. Salamat po kaayo lang ga kay maka-feel gid kong love gid ko nimo. I love you lang ka. I love you din lang ga. Asa man is Gigil, uy. Mo pa man din sa mong abutanan. Magdungan pa kimig uli. Sige naman na siya kingon ani, uy. Langga. Langga, sorry kayo. Nadugay ko. Nag-oral defense pa manggod mi.
Okay na lang gaoy. Kasabot ra ko. Tanan na. Padung na mo gabi eh. Ha, sige, sige. Dali na. Nga naman is Chichil, uy. Nagkadugay, nagka-cold naman. Ay, kontakon ako kung amigang bayot, be. Sorry, di ko pwede wrong. Ako lakaw god. Mao ba? Sige, okay na best. Amping sa imong lakaw. Okay, besh. Thank you. Babu. Mag-scroll-scroll na lang ako tinis newsfeed sa akong Facebook, be. Time pa. Si JJ lagi ni. Huwag akong amigang bayot kuyog ang laing barkada nga. Gi-upload sa akong friends din sa Facebook. Ano sa amin ni? Nagkuyog-kuyog dahil sila nga wako mahibaw? Sorry, Bruin. O, sibuti mo ipasabot. Nga nang nag-sorry ka. Wala ko tuyo, Nakasa ako ni mo. Sulti hidayon ko. Doon na nanitabo na mo sa imong amigang bayot. Unsa? Sorry, pero 2 months na nga may relasyon, mi. Kinuo ko. Maong sorry. Pasaylo ako pero kinahanglang magbuwag na ta. Dili ni mo deserve ang tao nga parehas na ako. Salamat sa imong pagdawat sa akong pagkatao. Salamat kaayo. Ay, sorry. Sorry, Daya. Ano ko tuyo, aday. Ang tinuod. I-fight niya yun ako feelings nga to niya, day. Pero si Jijil ay, huwag ko may bawa nga parehas na imigipati. Wala mo kapugngid, day. Sakit kayo ni para nako, day. Day. Best friend ti ka pero gitraidor ko ni mo. Day. Nagkasabot ko nga gisakitan ka karon. Pero anak, lisod pugngan ang pagbati sa usa ka tao. Dili ka balay malipay pananglit imo best friend gyud nga bayot og si Jejil ang magkadayon. Sukuhay man tuod ang ilang ibati sa ilang tinuod gyud nga pagkatao. Pero kung buot hunahunaon man gud, parison gyud silang duha. Kay babae gihapon og lalaki. Pao. Pero ayaw nagpuksa ang imong kaugalingon. Kung dili pa gyud ka andam nga mupasaylo nila, ang importante nga open ka puhon sa pagpasaylo. Bes, pasensya na ha nga. Katag kain ako mga butang din. Saan nga gikan pamagod ko ni apil pageant, God. Pagkagabi, mong katag kayo nga mo ron. Okay the best. Tuod, naduaw lagi ka. Salamat ha. Salamat nga, niduaw ka. Napasaylo na ba minimo? Langga, niyan ako. Bruin? Niya ka? Mabdus ka di ay? Oo. 4 months na. Nalipay ko para ninyo. Matawag na gid mag usa ka pamilya. Napasaylo na ba minimo? Dapat unta. Dugay ko na kining gibuhat. Pasensya na mo ha. Salamat, day. Salamat. Salamat, diha. Salamat kayo nga napasaylo na minimo. Imbitara ba yung ipupuhon sa iyong kasal ha? Siyempre. Nalipay ko para sa akong ex nga tomboy o sa akong abinggang bayot. Lahi ra magyudi ay kung makamao ka mo pasaylo. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Bruin
nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan. That's what friends are for. Bayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Raven. Sa di pa nakusugnan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I was born to love you. And Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang katuwang tatampo nagdasangan nga Raven. Recorded by Radio Mo TV. Unsa may plano ni Munak? Nga nanira naman ka ang kumpanya nga imong gitrabahoan. Mga plan lang kuslain mo. Ay, pastilan. Kaanong kon. Maayo unta to imong kita didto da. Igo gid unta to makatigom-tigom ka para sa imong future. Para kung magkapamilya na unya ka pohon. Ay, kalayo pa na mo eh. Pamgani ko'y uyab. Ay, pangita na. Bangaa, biya ni mo eh. Wa magkamaliwat na ako sa batanon pa ko. Nakadaghan akong uyab. Aw, bisag hangtod karon. Aw, kung na'y magpabuang-buang na, asa ko mo balibad. Mama, uy. Oh, so may problema, ana, nga biyuda man ko. Oh, lagi. Di na lang kumusupa. Kinibaw na ko. Nga di giga papildi. Congratulations. You're hired. Thank you, sir. Welcome sa company, bay, Raven. Salamat kayo sa pagpasudi mo na ko, bay. Ay, nirefer ako, bay. Ikaw mo yung nakapasud sa imong kaugalingon. Good morning. Oh. Uy, bay, Raven. Uy! Ha? Daan plagi ko. Ingon ana po ang mga mata sa itong mga kauban din sa una. Sa ilang pagkakita ni Jonah primero. Pero pagkahibaw nila sa batasan, nausab ang ilang tanaw piatras. Ha? Nga naman? Strikta kayo na. Oh. Ha? Mo siguro nga wa na makauyab. Basin og di lang gid nga type ang mga nanguyab niya. Ang baka. O ikaw. Kung ganahan ka niya. O, soy. O, jotin ako, ma. Ay, pagdaanig tapi, oh. Salamat, ma. Oh. Ma, pwede doon ng nani mo? Ha? Uy, ano man? Kagrabe na gudi mo inom og kape. Ay, di, ma. Naalangon tako'y kauban ba nga gusto na akong patilawon sa imong kape. Sige. Paabuta ka diyot kay magtimpla ko. Ha? Ako ni? Yes, para nimo. Nga naman. Gusto lang kong patilawon ti ka sa lami ang kape sa akong mama. Sige. Thank you. You're welcome. Yes, iya gidawat. Yes? Ha? May toyo pa ka? Or ba sinuglain sa dimong toyo maong naghatag-hatag ka na ko aning kape? Ha? Pariha raman di ka subang mga lalaki nga dagan kig paagi. Makuha lang ang gusto. Bisag unsa na live. Okay. Sige. Ganahan ko nimo. Oh. Diretso na lang tika. Yes, giganahan ko nimo. Og na-curious lang pud ko. Gusto ko nga makailag nimo, Jonah. O gusto ko nga magkauyad ta. Agad-agad? Oh. Ana ramang ginapaduong ba? Maong diretso na lang taka. Kan mao na. Sige. Uyab na ta. Oh, ha?
Recorded by Radio Mo TV. Dali ako di sugot. Mao gani ma. Pero mas maayos sa noon mo eh. Ako yung kape mo'y nakaingon anak. Mo kinahanglan gyud. Ngay pelaila na nimo nako ng bayhana, ha? Hello, tita. Ay, tita, good in town. Uy, pagmama na nako, uy. Pagkagwapa man din ng bataa, uy. Gwapo o gwapa siguro kagidikanan, no? Asa man ka naliwat, day? Liwat ko sa akong papa. Uy, mao ba? Pagkaswerte ko dais imong mama. Oo, pero wala naman si mama. Biyudo naman ang akong papa, ma. Nahibaw kong kiwawan pa kamo tawag na ako og mama karon. Pero sige lang, maanad raw niya kaana. Unya, kumusta man ka nga naila-ilan ni mos mama? Gikulbaan ko pagsukod. Pero nawa raman sad ko tinuon. Kay gaan naman sa kayo yung kastorya imong mama. Buotan sa kaayo siya, no? Ingon anak gina siya. O pinangga kay ko niya. Og sure ko nga ang gaon sa kaniya. Ako na sad unya ay ni ang mo'y kulbaan. Kung ipaila-ilan ako nimo sa imong papa. Relax lang. Anong kulbaan mo ka? Kuan sir? Sa sir ba, oy. Papa, magpapanan ako. May maana na kang tawag og papa na ko. Kay magpapan mo niya ka na ako pohon. Di ba, Juna, anak? Opa. Jonah, mahal. Panahon naman siguro para musitol down ta. Ha? O sa'yo pwede may pasabot, mahal? Mahal, magminyo na ta. Wow! Nag-effort pa mang tugag sing-sing, uy. Kay mo may deserve ni mo. Will you marry me, mahal? Bisag wapay sing-sing, mahal. Magpakasal ko ni mo. Yes! Mahal, ay kalimot sa pagpahibaw ni Papa ni mo, ha? Nga mag-istorya ta about sa atong kasal. Kitang upat ni Mama. Ako man na, mahal. Excited naman gani kaayo to. Oo ba? Si mama ni mo na ibaw na? Oo, naibaw na to siya. Og labaw tong excited sa umabot na tong kasal. Og excited sad kaayo ko kay finally pagkaila na gyud nga to maginikanan. Og sure gyud ko nga magkasinabot silang duha. Pableo? Merle? Uy, ma? Managkaila day mo? Anak, o sa siya sa akong mga nauyab sa una. Uy, Mauna. Okay, naghang ka bang kaing uyab, God? Gidungan pili mong pila ka buok lalaki. Oh. Samtang ako, ikaw ra ang naging usaran akong ex-girlfriend. Siya rin mong gipasabot pa nga. In love kayo ka sa una? Sawa pa mo magkaila ni mama? Oo, anak. Pero gibinuangan ako niya. Sa ba di ay nako nga gwapa kay ko sa una? Mong daghan og nakagusto nako. Og anugon man sad kung dili ka nako sugton. Wa, pag hindi ka mausap. Judah, anak. Tara, mamauli na ta. Pero pa, wa pa ta magkastoryabahin sa kasal. Huwag kasal kami mo. Pagmuang mo. Pa! Wala ko kay bawgon si Angay na tubuhaton. Diligid masugod si Papa nga makasal ta. Iwaan ako na sa isalig ni mo. Basil niya ako nagliwat kasi mong mama. mo sa isulti ni Mama. Di na siya musugot nga magpadayon na tong relasyon. Unsaon ba din nato? Kung okay ra nimo, i-postpone lang una nato ang atong kasal.
Hatagan na tuon og panahon ng atong mga ginikanan nga makahuna-huna sila. Paita, no? Tulo ka buwan na tang ingon, ani. Nga nagtago-tago ta kay mahadlok ta nga makitaan sa itong mga ginikanan. Mao. Og di nira sa gid ta mag-date sa parkit kay may bawa man tang si bisag kinsa nila nga mo ani dinhi. Oh. Ay, Si Papa, nanawag. Ay, kadit sa... Hello, Pa? Sige, sige, Pa. Okay ra. Sige, Pa. Bye. Ngano man kuno to? Papason ko ni Papa. Ha? May importante ko na siyang tuyo. Iyarang i-text ko asa siya. Uy, si Mama nag-text sad. Ha? Nangutan nag-asa ko. Sige, sige. Pakikitayo na si Papa nimo ha. Kay ako sa ning tawagan si Mama. Apasa ko diri sa mall, Dong. Sige ma, anaon ti ka. Karon dayon. Bye. Magdali ko kay basin og nangumpra to si Mama. Og nabugatan siya mga da. Raven? Juna? Ma? Anong nag-uban mo sa papa ni Juna? Mausad ako pangutanan nila. Diligyo ko nila to bagon. Ako rin mo tubag, Do Raven. Jun, nagbalik namin ni Merly. Unsa? Unsa? Mauna. Sa diyang nagkita mi kay hisgutan ang bahay ninyo. Na realize na mahilo na mo nga mahal pa na mo ang usak-usa. Uy, di na pwede uy. Naibaw mo nga minyuunon mi sa imong anak. Pagbuwag mo. Di na pwede, oy. Nagpagkasal mi sa huwis. Usa? Usa nakasal mo sa huwis? Pasaylo ako, Dong. Tagi na lang mininyog chance. Ang mga tiguang nabitaw mi. Uy. Gamay na lang among nahabiling oras dinis kalibutan. Ma. Hatagi na lang mi og chance nga magmalipayon. Selfish ka ma. Imurag yung kaugaling kalipay mong ginahuna. Mga wa mo'y ayo. Way ayo mong pagkaginikanan. Mahal. Wa na kita chance. Mahal. Kung sila wa magpapugong sa ilang gugma, kita sad. Ha? Unsay? Mahal, paminaw. Kung musugot ka, kalimtan na nato sila hangtod sa hangtod. Di ta maguna-una nila. O magtaban ta. Magpalayo ta nila. Oo, mahal. Mauban ko di mo. Magpalayo ta. I never really understood all my life. Gidawat na lang yun namo ni Juna nga wa na milain pang kasaligan. Kundi ang usag-usara yun namo. O karon malipayon ug malinaw na ang among kinabuhi ug may umaabot naming anak. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong kaagi. More power, Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Raven nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan, I was born to love you. Ang mong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marihikain o kubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa Sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Born to be right. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Shani. Sa dili pa ako subdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, palagi. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Shani. Recorded by Radio Mo TV. Oh, babe. Flowers for you. Wow! Thank you, babe. Pero, may okasyon ron, di ba? Ngano naghatag man ka na ko buwak? Tungod na si mong promosyon. Nagtuo ka nga wa ko mahibaw? If I know. Si Josefa na sa nagsulti ni mo, no? May lain pa ba? Pagkatabian, gidog bayuta, uy. Pero, thank you, ani babe, ha? I love you. I love you too. Dasig lang kita para sa atong future o sa umabot natong pamilya. Para sa atong mga anak. Babe, layo pa kaayo na. Layo pa kung balibaran ka ron. Ha? Balibaran sa unsa? Babe, Oh. will you marry me? Mark. Yes. Siyempre, uy. I love you. I love you too. Sana all! Hulo, ay! Kanino tog sing-sing ba yun? Happy gid kaayo ko, Besh. As in, huwag ko mag-expect ka mag-propose lang siya kalit na ako, ay. Lalo? Oh my God! Usa kay feeling maminyo ba yun mo? Pero ako ba no? Ako nag-expect na good baya ko kay kay ba naman ko. Walang ko magsulti nimo. Uy, mao ba? Milagro, wa ka masipyat og sulti na ako. Uy, dili pwede ha, dili pwede. Kay gusto na ako nga of course, ma-surprise jud ka. Sabi ka. Pero besh, kanang sugot rapod ko nga ako'y bridesmaid. Hoy, dili pwede, no? Maid of honor. Dili sad. Oh. Nana ko na nga bridesmaid na ako. Naana? Kinsa man, oy, bayot. Dili ako. Ha? Nakahimo ni mong bridesmaid eh? O, Jenny. Sige na, please. Gibingaw na sad kay ko sa kumanghod ko. Gusto na ko makakita mo balik. Ti, suwayin lang ako, ti, Hive, makalugar ko. Sila si Mama, ti. Patungahon ba ni mo sa imong kasal? Ha? Ganun dili makamusugot nga na ang imong mga ginikanan, babe? Basta kay dili ko ganahan. Ang ako ng manghod mo, ako imbitahon sa akong pamilya. Dili ba dito mga og bendisyon gikan sa imong ginikanan? Dili na kinahanglan, uy. Okay naman na, di ba? Ang importante nga kitang duha, naataa daw sa atong kasal. Natural. Kinsa may kaslon kung wa tang duha. Pero kidding aside, mas mali pala gid ang tako nga kompleto nga atong mga pamilya sa atong special nga adlaw. Labi na gid nimo. Babe, enough na nako nga naa ka. Naay mong pamilya o kang akong manghod. Mag-delete na lang na nato lalisan, okay? Okay, babe.
Kaganina naman ka na imong gibuhat. Dugay pa naman? Nga naman, babe. Ganina ra ko din eh. Imo kong gipaanhiyo niya, nagtrabaho ra di ka. Dili ko ni matag doon. Ikaw sa nuluoran, sad kay ka, uy. Sorry na, good. Ayaw na pang lood, ha? Salig lang ka na. Abi kay maulian ra dayon tas imong mga kiss. Sus. I love you. I love you, babe. Mark. Ayaw. Dili ka pa masugot nga na may tabo na to. Pila naman ta katuig. O kasulunod na bitaw ta. Yata ka lang ako, please. Ayaw. Ayaw ng laki. Mark. Mark, please, ayaw. Ayaw, Mark. Maluwi ka. Hey. Shh. Ay, magilak. Sorry. I'm sorry. Ulit na lang sa inyo, please. Please, Mark. Shani. Uy! What happened to him and the Uy! Ano ka gudoy na sa kaman? Dili pa lang yung ko andam, Besh. Ay, nako. Hinuon. Wala masadyub ko makatry. Di ba? Unya, si Mark Sad ang una ni mong boyfriend. Wow! Pero, girl, di man ibaya nga. Maana daw niya ka, ana. Ambot lang ka. Ay, naku ni kong Jomega. Mura juga sa kong amiga po nga, inosente ka ayo, ay. Hi! Ano mo ka magkuan day-day? Uy, ano mo ka magmadre? Pero, wala na kay mahimo kay. Saan naman? Kaslunon ka naman. Usana sa obligasyon. Sama na tong mga, asama na kong asawa. Muli ko labot, kanang, sama nga, saan mo nga mahimo ng asawa. Hatagan og kalipay og katagbawan ang imuhang bana. Besh. Recorded by Radio Mo TV. Naunsa man ko. Nagaduol na lang hinuon ang atong kasal pero gikulbaan man ko. Ganun gikulbaan man ka? Kulbaan ka nga mahimo na ko ni mo bana? Amaw. Dili, uy. Kaswerte ra na ako ni mo, Relax lang. Ma-okay ra lagi ang tanan. O akong siguroon na sumabot na to kasal, ikaw mo ipinakamalipayon anang higayon na. Thank you, babe. Love kit kayo ko ni mo. Sobra, babe. Ihatag na ko ni mo ang tanang makalipay ni mo. Ang tuod, sa may balita si Mamanghod, magkatunga ra siya? Sorry gid kaayo, pero dili gyud ko makana sa Cebu. Namogi out of town ang akong amo. Mong dili ko pwedeng mo leave, kay daghan siya gibili nga trabahoon. Mao ba? Timing nga sad, uy. Sayang. Nagiti oy, sayang gid kaayo. Pero sige lang, magkita lang unya tapuhon. Basin din pasuroy mo ni Kuya Mark Dris na nila puhon. Kita-kits na lang unya tapuhon ti. Og congrats in advance. Salamat, Day. See you, pohon. Sige na lang. Ako na lang iksuon mahimo ang bridesmaid, babe. Sige, babe. May problema. By the way, sa hotel na tamo stay night before sa tong kasal. Kay ato ta mag-prepare dito. Nya diretso na ta dito og kuan kining kauban ang makeup artist og ang photographer. Okay, babe. Okay na, ma'am. Humanay mong make-up. Uy, kagwapat mong bride. Uy! Salamat. Babe? Huy, babe. Gano'n nga mo ka sa kong room. Di ba di mo ta pwede magkita before sa kasal? Di ba sige madayon? Sus, di ko matuwa na, babe. Kay sure gid ko nga magpakasal kita bisan unsa mitabo. Excited lang kay ko nga upakita nimo sa akong surprise nimo. Unsa man na? Tita, dali, sure na.
Anak. Nagunsa man ka din, Sige kong panawag nimo pero dili ka mutubag. Maayo gani kay gipangita ko si imong pamanhunon o gipaanhi ko niya. Unsa bituyo nimo? Ngano magsige pa magkagsamok nako? Siya ni anak. Wa ni si papa nimo. O gihaya siya karon sa ato. Anya? Unsa milabot ako niya? Nak, ayaw ra gud pagsultian na. Amahan paghihapon nimo siya. Naabay amahan nga mangilabot sa iyang kaugalingong anak? Dugay naman itong nahitabo. Usa pa, si Chenny ang iyang gihilabtan. Nahibaw ka nga dili nga tinuod nga anak si Chenny. Ingon ana na pag di ka kabugo, ma? Tungod sa imong gugma atong animal? Nga dili na ka makasabot? Sani, nak. Sabi po, di mong ipasabot. Nalimot ang unsa nahitabo? O sige, pahinumduman ti ka. Paghubo. Paghubo. Pagdali sa tagwa pas mama ni mo. Dili ko pa. Ay. Ari ko pagdili-dili. Kay bahagit mo ko ana. Di ka? Tuan. Ako yung mo. Ayaw pa! Daga ka na yung ganyan. Daga na. Pero, labas pa. Ayaw pa! Ayaw! Anak, sorry. Huwag ko kahibaw. Nahibaw ka, ma? Gisultihan ti ka. Pero matod pa ni mo, pareha lamis akong manghod. Nagpataka labing pamasagil. Mura Ginoo imong pagtanaw sa imong bana, ma? Hinungdan nga wa na ka maghuna-una na mong imong mga anak. Shani, anak. Shani, babe, sorry. Nagtuo ko nga malipay ka nga ni ang imong mama. Og nahibaw ka, mama? Tungod sa gibuhat sa animal ni mong bana. Bisan og paghikap lang ni Mark na ako, magkurat-kurat ako. Grabe ang trauma nga gihatag niya na mong inyong mga anak. O karon nga moingon ka. Niingon ka nga patay na siya? Ha? Mirese niya? Babe. Ito na si mama ni mo. Sorry kayo. Nagtuo ko nga malipay ka sa akong gibuhat. Wa man sa kalibutan sa tinuod kinahitabo. Sayop sad ako kay wa ko musulti nimo. O karon nakasabot na ko. Nakasabot na pod ko ano nga dili ka gustong dunay mahitabo nato. Wakas na papaghapon ko nimo. Nganong dili? Nakasabot ko nimo, babe. Hinahina lang ta. Tabangan ti ka nga makalimot sa imong mga kaaki. Mahal ka it ka. Mahal sa kaayo ti ka, Mark. Dali na. Kay nagpabot ang pari na to. Excited ako nga usbon ang imong apelyido. Di man araw-araw na nakaiti. Swerte kaayo ko nga nakatumong kog lalaki nga andam nga mosabot na ako. So kada kikasalmi, ako nang gihatag niya ang tanan akong pagsalig. O ginahinay na akong nakamove on sa akong mapait na kaagi. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalan kaagi ni Siani nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan palagi.